Dong, kita mong Dave. Wan, kita. Asa katong bata ato? Testingan ta ning remote ba? Betong pagkitaon to. Aha, di aras Dave, sakpan. Di aras Dave oh. Arlami arbagtog sa buang. Okay. Inanok ra ba? Karon tong testingan tong remote. Tong remote ning buang. Eh testingan to. 1 2 3 go. Ato tayo na mas Dave. Ano ka itong bata ah? Natawad na nabi? Nabuang guba, maka ng remote ah. Saan mo itong padong bata ah? Asar man to. Duda kung nawa itong bata. Uy! Di arag buang. Di arag. Ang ayusan ng remote kay mabalhin man. Wait, ang testingan na po. Lami arabag togo. Hinano ka jo. Pwede alam magsiaya na namatay na ni. Remote na de. Balhin na po na ni. Asa ni balhin? 1 2 3 go. Atay na wa. Nas Dave han to. Guba mga ning remote ah. Asar mo mata ata. Atay guba mga ning remote na wa mas Dave. Asar ka to. Asa mo na nabitang mata ah? Patay ko kung ayan ato nawa nas Dave. Atay nawa guba mga ning remote ah. Nawa asar mo to si Dave. Pangitaon to na patay kung ayan ato. Magaling kang kupal ka. Guba mag remote na ako. Asa mo na nabita to? Ay na. Ah, yan na katotong bata ah. Uy, ito ara. Arla joag na bahinan gubaon ng remote. Be. Stingan di ara. Buhi pa ka ni. Ati lamay agtog Dave. Uy, abot good re ah. Hagok-hagok pa. Oh my lamok, oh. God! Uy, misi man. Uy. Namay ka na natog. Ano udah sa sekolah na ang kudri ah. Ama Audi ayah na udah kayak remote. No, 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 no.